Ang kinabuhi nga espirituhanon lahi kaayo sa kinabuhi nga kalibutanon or lawasnon. Kini nga atong lawasnon nga kinabuhi measured by reward. Ang kanibang ang atong kinabuhi ba sukdon sigon sa atong gidawat niya. Kung taas kag na spent nga oras, unsa man say imong madawat? Dako-dako sad ikumparar sa gamay ra og nadawat o na trabaho, kay ang gisukod ang paggamit mas imong lawas. Pero sa Ginoo di ay lahi. Basta mo trabaho lang ka, pareha rag sweldo, pareha rag yung reward. Basta mo trabaho lang ana, kadtong nagtrabaho og 9 ka oras, 8 ka oras, 6 ka oras, 5 ka oras, 1 ka oras, pareha rag sweldo. Saman, okay mo ani? Anong liningi ay mamo diya? Hay may inyong ganahan kaning kalibutanon nga paagi nga og unsa katas unona ang imong paghago sa imong lawas, mao say tagaan og reward niya. Doon na pag overtime ana. Pero ang sa Ginoo, why overtime, why oras, basta mo trabaho lang, pareha rag sweldo. Unsa man? Hay may inyong ganahan ana? Sa Ginoong paagi o sa tao? Kinsay mo ingon nga ganahan ko anang pangginoo, pader? Taas kamot. Eh, mga bakakon. Di ka mo magparihan. Gayaw-yaw. Gayaw-yaw. Eh, kami na pagbamis init, purting inita, gikan pas buntag sayo, hangtod karon. Kana nung nagtrabaho lang usa ka oras niya, landong na raba, kay alas 5 na, pariha rag suhol. Tagaan na to gamayng example aron maka-picture gyud mo. Nalitan kaning pagsud og langit ba? Ikaw asawa ka, purti gid nimong buotan na sukad pagkasal ninyo wa gyud ka magbinuang sa imong bana, nagsige gyud kag binuotan, kulatahon pa ka usahay sa imong bana, mangabit pa gyud siya ana, sugal pa gyud, bisyo pa gyud niya, tamparoson ka panagsa, kausas-usa ka semana ana, hangtod yun nangamatay mong duha. Pero pagkamatay sa imong bana, nakahinulsol siyang sala, nangumpisal, gihilugan, pagkamatay ninyong duha, nalangit siya, nalangit pag itong iyang mga kabit. Unsa man, ganahan ka nga magkuyog na mo dito sa langit? Diba? Una-una ba? Asawa ka, nangaamong ang imong kinabuhi, sige agas imong luha tungod aning mga kabit. Nya tuwa ra di ay nagkuyog ra di mo sa langit, kay nakaamgo man sad pagdayong kamatay, nakahinulsol man, naghilak-hilak man sad, basol man sad. Saman, ganahan mo ngayabot ninyo dito, mag-holding hands ra di mo sa imong bana og sa iyang mga kabit? Oy, gilingay mo to pa na, okay ra na nimo? O, pwede sa natog balihon, bana, buutan kaayo, magli-minister gyud, ang asawa, buhay simba-simba, bisag kinsa lang laki makatilaw, ana, pakauwawan lang ka, adto pa magpuyo-puyo sa laing laki, nya ikaw binuotan kag maayo, wa gyud ka niya pansina sa imong kasakit, nya pagkamatay nimo langit ka, pagkamatay sa imong asawa nakahinulsol man, o tuan na sad, nasuod na sa langit, kuyog patong iyang mga laki. Nya magsige pag ingon mo part, ni ari ka din ni part, ana ana. Unsa man, ikaw bana, labi na minister ka din eh, unsa man, okay na nimo? Usahay makaingon ta, mura manig unfair ning sa Ginoong pamaagi. Unfair. Si Santa Rosa sa Lima, 31 anyos, nalangit na. Si Saint Catherine of Siena, nga mao sa iyang idol, murag pila to edad ato niya? Saint Catherine, 33, man tingali to edad, na santa sad. Sila sa si San Pedro, sila San Pablo, mga kay 15 years, 1586, 1617 mani AD namatay si Santa Rosa sa Lima. Sila sa si San Pablo nangamatay dugay na, mag-edad sa to sila mga 60 ana, nasa mo edad og gatos kapin, naa say kadtong gilansang sa cross nga didto na gyud sa cross, mga pila na lang ka minuto o na mamatay, nalangit pa gyud. Kato si kuan ba? Sa nga atong Dimas, oh, Dimas man tingin nga ato, oh, Dismas ba na? Basta mao ni akong nadunggan, murag Dimas, wa man gud sa Bible. Ang gihisgutan lang dito, dapit sa tuo o dapit sa wala. Ang dapit sa tuo mo giingnan ni Kristo, "Karon karon dayon kuyog kanako sa paraiso." Ang mga Hudiyo hinoon nga sugod pa ni Abraham, sugod pa ni Jacob, sugod pa ni Moises nga nagsunod nas Ginoo, giingnan hinuon ni Kristo, "Maimpirno mo, way usa ninyong makasud sa langit." Nya sige pagid sila og kanang simba, sige pag puasa, sila pag naghimog mga templo sa Ginoo, giingnas Ginoo, "Maimpirno mo, mga tigpakaaron ingnon mo." Ana. Asa man? Maayo ning pamaagis Ginoo. Mura mamog di mo to. Diri sa unang pagbasa, nagsigi og gi-emphasize sa mga judges nga kini di ay tawhanon nga mga gusto dili gyud mauyunan sa Ginoo. Mao nang nagpili sila hari, pero aning panahona gustos Ginoo nga siya maoy mahimong hari sa katawhan sa Israel, pero namugos gyud sila, maghimo gyud sila hari. Mao nang gipasumbingayan sila dinhi sa sulugoon sa Ginoo nga si Hutam nga kay namugos man gyud mo himog hari, kanang inyong hari nga gipili mura nagsampinit nga maoy mupatay ninyo, maoy mupaantos ninyo, kay inyo man gyud gipamugos ang paghimog hari. No bitan na usay mo pasumbingay ko kaning panahos eleksyon ba, man national man or local or barangay level, unsa kang atong gipili, no? Pinili ba ka nas Ginoo o basig dili gustos Ginoo nga mag-eleksyon? Sa may inyong nahona? Wa sad mo kibaw. Unsa may timaan nga ang Ginoo gusto nga mag-eleksyon ta? Ha? Wa sad mo kibaw? Wa sad ko kibaw. Musulti ra ng Ginoo, mupadayag ra na siya pagpili mog hari sama atong panahon ni Hari David. Oh, ang gipili sa iyang papa katong pito ka buok nga igsuon ni David, wala mauyunis Ginoo. Niingon dayon ang Ginoo, napabakayla pinaagi ni propeta Samuel, naa pa ba kay laing anak sa tua dito nagtugway sa mga hayop, papuli ato diri kay ako tong tan-awon, pag abot na isa kanimo ipilia. Kamao nang Ginoo mo pili oy. Nya sa atong panahon sa eleksyon, ang atong pilion kanang mga Diyosnon, dili ng mga yawanon. Ug unsa may timaan sa mga yawanon, magsigig pangaway, magsigig panaway sa iyang isig katawo. Kinsa may mga Diyosnon, kanang musugot lag sawayon, musugot lag awayon, pero magsigi ra gyapon pasaylo, magsigig alagad sa katawhan. Bisag dili pa mapili or mapili, nagsigig alagad sa katilingban. Kana mo'y angayng pilion. Mao na Diyos nun nga pagpili, pero tungod lang kay sikat, tungod lang kay daghag kwarta, tungod lang kay mo'y hari-hari dinhi, maglisod gyud tag di ni nato pilion kay lisod-lisoron ta ani. Ana, binuang na na. No? Huh. Sa mo diya. Lingi-lingi ra ba? Kana yung loyalty kay ako ning parintim, ako ning amo, daghan kong nadawat aning kaayuhan, bahala nag ang uban, gitikasan ani, ako gining sundon, awa na. Patay na ta diha, di na nas Ginoong paagi. Muna si Santa Rosa, wa ni siya dawata pagka mungha. Tanawa ha, sa iyang kabuutan, wa siya dawata pagka mungha. Ang iyang papa, maoy nibabag niya ang iyang ginikanan. Kay gusto nila magminyo siya. Minyoon gid siya. Pero bahalag wa siya dawatas pagkamungha, ang iyang gibuhat, mura siyag mungha. Doon na siya kwarto, adto siya didto magampo, adto siya didto mag kananaang maghimo bag kaning penitensya. Gahimo sad siya korona nga tunukon, iyang ibutang siyang o. Sino nga na? Eh, sa di na kinahanglan nga musuod pa ko og monasteryo. Ari ko sa akong kaugalingong balay. Pasabot, di ko ninyo dawaton pagkamungha, magpuyo ko pagkamungha. Di ko ninyo i-elect pagka barangay kapitan, magsige ko galagad isip murag barangay kapitan. Dili ko ninyo pilion isip konsihal, magsige ko galagad isip murag konsihal. Sayon ra man kanang trabaho sa barangay kapitan ko, tighatag ra man nagbugas anang way bugas. Tighatag ra man nagtambal anang way tambal. Tig-process ra man ana mga PhilHealth, tabang ana mga marilis ng mga DSWD. Ingnan ano? Di ka kasuroy-suroy dito nya mangayo ano. Tigpakarsada anang way karsada nga mga lugar. Tigpapahawa anang nagparking daan. Ana. Tigdemolis anang mga balay nga ning encroach na sa karsada. Public ba? Public servant ba? Kinahanglan pa kita ma-elect ana, tigsilhig ana mga hugaw king daan, tigkabkab anang kanal nga ni clog up. Kinahanglan pa kita magpa-elect. No? Nya kinahanglan pa kitang mangaway para anang trabaho ah. Kapoy ana. May paningpari, gaan pa, dupa-dupa lang, baligyag slot, halin dayon. Ah, ana. Nya kinahanglan pa gid kong mapari aron motabang ko anang mga nanginahanglan. Di na, pero kay gihimo man kong pari, mas dako tingali kog matabang. Kay gi-elect man kapag kakapitan, mas daghan tingali kag matabang. Pero dili na kinahanglan nga i-elect pa ta. Pero kung i-elect, kung itugot, matud pang Santa Rosa of Lima, buhata ang tanan para sa kaayuhan sa tanan, pag-antos para sa uban. Mao na siya pinakanindot ang pag-antos para sa atong isigkatao. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, Ginoo, ang imong kusog naghatag og kalipay sa hari. Kinsa ba ning hari nga atong gitawag ang katilingban, ang Ginoo? Unya ang kusog nga iyang gihatag nato, bahalag dunay reward or way reward, gamiton tani para sa kaayuhan sa katilingban, sa government, kaning atong nasod, kining atong simbahan, ug alang sa atong Ginoo. Mao bitaw kining ato rong umaabot nga Holy Pads. Holy Pads. Kining National Retreat for Priests. Kaming mga pare, ato ning gisuportahan pinaagi og mga slots nga Holy Pads, Holiness, Peace and Divine Salvation. Tag 100 ra ni per slot. Gaan ra kaayo. Nagkinahanglan tag 100,000 ka 100 pesos. Gamay ra kaayo na nga kantidad, pero kung ato nang ihatag matag usa na to ba kitang mga believers, labi na gyud sa akong mga subscribers aning atong YouTube channel, iabot naman nag 163,000. Manghatag lang tag 100, mahimo na ng kusog sa katilingban. Kung ang imong kusog equivalent lang og 100 pesos, dili sad ikatumbas ni ana ang dunay kusog nga 1 billion pero di gyud motabang sa atong project kining gitawag og National Retreat for Priests. Ang imong 100 nga imong gitampo, mas dako pag natampo kaysa dunay 1 billion pero magsige lag tamihid, tuo kanang retreat retreat, tuo kanang kumbinto kumbinto, tuo kana. Mas dako pag natampo ang imong 100, ang imong 500, ang imong 1,000 kaysa adtong gakupot og 1 billion, dawo kaayo, sige na noong daog-daog siyang isig katao. Pasabot sa Ginoo ba, ang buhat nga maayo maoy importante kaysa sweldo. Trabaho og maayo diha sa imong opisina, sa pagka-maestra, sa pagka-nurse, pagka-doktor ug sa akong pagkapari baka, bisag way sweldo. Kay nga naman, kanang imong kusog nga gitampo diha nga wa tagai og reward, mas dako nagkalipay nga nahatag didto sa kasing-kasing sa Ginoo ug mao nay makapahimo natong holy. Muna iyampo sad mi mga pari nga mahimo ming holy, na kining among pagsigigwali, kining among pagbarog-barog diri, di unta ni masayang. Nya kanus-a man ni di masayang? Kung magsige gin migwali, magsige gin mig alagad, bahalag way kolekta. No, nya kamo sad, bahala nagway muwali, bahala nagdili kayo mo makontento wali, ang importante muhugid mo kolekta. Oh, ana ra na. Kay mao man sad inyong trabaho. Nga mo sa diri, wali sad mi. Og bunindot among wali, malipay mo. Thanks be to God. Og di mo malipay, basta ni wali mi. Mo appreciate mo like mo. Okay. Og di sad, oh, okay ra sad. Kamo sad, ay mo pagsigumot, di man sa tagadahan mo donate aning paria, hindi man ka maumuwali. Ayaw ibase sa imong satisfaction, ibase sa imong devotion, sa imong dedication, o sa imong conviction. Ang saman, malit na mong holy pads. Ugma na lang nako i-kuan, i-hatag ang update kay holiday man diay pagka adtong Lunes, so dili pa nato ma-view ang gahapon ang banking kanang online. Itingob na lang nato karon pa ta maka-view ani. Ugma pohon mahibaw-an na ninyo pila na atong halin sa holy pads og ang ato sang last nga halin sa atong SBF DAG, ato pa maning gihunong karon gamay, ha. Sige, salamat daan ninyo. Manindog na ta, mga holy persons.